pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome na usab sa itong programa ang pulong og ihakit kitang gipasinati sa iyang presensya nga naghatag kanatong kalipay kalinaw nga diin naghat usab nato kadaugan sa mga buluhaton nga iyang gisalig kanato. Dili nato kalimtan ang pagpasinungog sa pagkamaayo sa Dios atong kinabuhi. Din sa atong pagsugod niini maong programa ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat. Og ako kang gidasig sa paglitok ug mga pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios nga moy atong gialagaran, moy atong gihulat sa atong pagpuyos kalibutan. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Yan usab kami amahan aron sa pagduol kanimo. Nagkahiusan usab kami sa pagpaminaw kanimo. Sa pagpasalamat kanimo sa pagdaig sa imuhang pagkamaayo sa among kinabuhi. Imo kaming giproteksyonan og imong pasinati o Dios ang imong tubag sa among mga hangyo nga imo kaming ubanan og hataga kadaugan. Nagmalampuson kami sa paggamit sa tanan nga naa kanamo. Diin ikaw ang Dios ng patason ng pasidunggan sa among kinabuhi. And thank you so much Lord nga kung doon na may mga kaigsuonan namo ugad nga napakyas. Amahan Dios ang makagagahom. Salamat nga andam ka nga mupasaylon. Andam ka o Dios nga mga magahatag o kapasayloan sa mga tao. Muduol kanimo aron sa pagpangayo o kapasayloan. And thank you so much Lord sa imuhang paghatag kanamo higayon nga kami makapati na usab sa imo mga pulong. Makadungog na usab sa imo mga mensahe. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamo nining adlaw. Ninitag na mo na usab nga dawaton ang imong mga pulong. Ug amo na usab nga dawaton ang imong mga pamaagi. Salamat Lord nga imo kaming sugilan sa angay namong buhaton sa mga mensahe nga amo karong madunggan. Amo kang gipasalamatan nga maghatag kanamo kadaugan karon sa pagpaminaw kanimo. Amo kang gidaig halaran sa among kinabuhi kay alang lamang kanimo ang among kinabuhi. Ang tanang mga pagdaig pagpasalamat amahan alang lamang kanimo in Jesus name. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta mo niining kagabion? Ako nagtuo nga gitagaan ta sa Dios o kadaugan o ako nagtuo nga ang tanan malipayon, ang tanan nagmadaugon mga kaigsunan. Muna nga dili na to kalimtan gyud ang pagpasalamat no, ang pagdaig sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban sa tanan og maayong pagpaminaw. Ang Dios magpanalangin sa tanan nga mo replay sa atong programa. God bless og ang Dios magauban kanato. Akong gidasig ang matagusa sa pag-share sa atong programa nga to sa inyong mga kailag higala. Ayaw gayud ninyo kalimti usab ang inyong pamilya sa pag-share niini kay dunay mga mensahe sa dunay mensahe ang Dios nga ato karong madunggan sa gipadayag kapitulo 6 1 ug 2. Do ka bersikulo mga kaigsunan nga naghisgot niining umalabot nga mga panghitabo nga maoy angay natong pangandaman sa atong pagpuyo sa ato ang sa atong kalibutan no. Mayong gabi, mayong pakiguban ninyo Edgar Sumampong, mayong gabi. Si Angelo Sasa Hinilaso, mayong gabi, may pagpaminaw si Milia Malot Sodaria. Good evening Pastor Gideon watching from Francisco Agusan del Sur. Mayong gabi usab di ay sa atong mga kaigsunan nga mo replay sa ato nga programa.
dili man gyud sila usahay makatungon. Matod pa nila dili man gyud sila naay panagsa nga makatungon sila sa atong live. Apan kasagaran matod pa nila mga kaigsunan, mo replay lang gyud sila. Ug maayong gabi magpagpaminaw nilang Brother Barolo og ni Junjun Barolo og ni Day Grislin no diha sa Sibunga. Maayong pagpaminaw. Ang Dios magauban magaproteksyon kaninyo diha og maayong pagpaminaw sa atong mga kaigsunan, mga silent listeners diha sa Compostela, sa Leyte og sa atong mga kaigsunan diha sa Surigao. Nila nga Sister Alda Singkol, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Ang Dios magpanalangin. Sa atong mga kaigsunan diha sa Canada, nila nga Sir Ole og nila nga Dong Julito, maayong gabi o kung sa mga orasahan mo mga maglantaw nini mong programa, ako nagtuo nga ang Dios magpanalangin kanini. Mayong gabi, mayong pagiguban og happy watching, happy listening sa atong mga kaigsunan diha sa Japan. Good evening. Mayong pagpaminaw, mayong pagiguban atong mga kaigsunan diha sa gawas sa nasod, labi na sa USA, sa Mississippi USA ug sa atong mga kaigsunan diha sa Sweden, nila nga Sister Maricel sa Nipa no. Maayong gabi ninyo diha sis, maayong pagiguban og sa atong mga kaigsunan diha sa Norway. Good evening. Maayong pagpaminaw sa atong mga kaigsunan diha sa Dubai og diha sa Damam og sa Qatar. Maayong gabi, may pagpaminaw ilabi na sa atong mga kaigsunan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa mga FM station nga nag-hook up nining ato ang programa. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Walay laing magatag na itong kinabuhi o kadaogan sa atong pagpuwis kalibutan kundi ang pulong sa Dios nga naas balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Nas Snyder Masangkay. Amen. Praise God, Pastor. Mayong gabi. Mayong gabi ni Inday Dorlin ng Kabutinsay sa Sekundi. Mayong pagpaminaw ni Edgar Sumampo. Mayong gabi sa tanan, dalaygon ang Dios. Si Joel Corisima. Mayong gabi ni Janer de la Rosa Estante. Good evening, Pastor. Ug sa tanan, viewers. Si Renel Pedro Dadles. Mayong gabi, Pastor Wasing, Barangay Santol, Binalbagan, Negros Occidental. Mayong gabi ni Sister Ida Obrador. Maayong gabi ninyo diha Sister Ida. Kumusta mo diha sa Guadalupe? Mayong gabi ni Elsie Candelario nga nano ka diha sa Alapan or Kanluran, Imos, Cavite. Si Hub Cabalis Hipos. Maayong gabi Pastor Gideon. Makadungog na pod ko sa mensahe nimo dalaygon ang buhing Dios watching from Malaysia. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ninyo diha ni Canor Sodaria. Mayong gabi, Pastor Gideon watching from sa Francisco Agusan del Sur. April Ann Cadios. Mayong gabi, Dante de la Torre. Mayong gabi, Gigi Miss. Mayong pagpaminaw Pamilya Catalan Dinoyo. Good evening. Mayong gabi ni Ngaw og Dong Albert og Day Pamilya og ni Paring Joel Maring Cora. Mayong gabi kaninyong tanan. Mayong pagpaminaw sa ni GPC Santiago. Good evening, Pastor. Salamat sa live na ka. Malipay mi nga maminaw sa imuhang live, Pastor. Gabi sa tanan. Request song, Pastor. Gaksa. Kay ato ni nga tagaano pagtagad. Ang request sa ato nga programa, ang request sa atong igsuon diri sa ato nga programa. Gaksa. Ato ni nga tagaano pagtagad. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa atong matag kinabuhi sa mga pulong nga atong madunggan diri sa atong panaguban. Mayong gabi ni Inday Dorling in Kabutinsay. Matod pa Pastor request og dito sa cross og si Jesus nagpagkatao. Salamat. Wala ra pa ko kakanta atong miagi gaganina no. Wala ko kanta. Si Will Aninyon, maayong gabi. Well, Sister Well, kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban, o ang Dios magpanalangin kaninyo. Maayong pagiguban ni Morena Daitol, o maayong gabi, Pastor, o sa tanang listener gikan ni Gigi Mes. Donski Obiras, good evening, Pastor Wasing from Calatrava, Negros Occidental. Mayong gabi ni Pastor Carmen Mahilong Badigi. Happy watching o happy Saturday ninyong tanan. Si Melchor Binaraw. Uy, mayong gabi Brother Melchor. Asa man karon ano ka naglantaw sa ato nga programa, ang Dios magauban magapanalangin og magagiya kanimo. Salamat kaayo sa Ginoo nga nakaalagad ta kaniya.
iyatang gitagaag higayon og naatay kadasig sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Dios samtang doon na pay panahon. Kumusta Brother Melchor Binaraw, matud pa good evening pastor og sa tanang minaw. Maayong gabi isab. Si Jeremy Mundares. Maayong gabi pastor, dalaygon ang atong buhing ng Dios makakaon na sadta sa pulong sa Ginoo. Maayong gabi ni Esther Pasa, si Elina Lisna Kuamag, matud pa maayong gabi pastor, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Pastor, request awit makalangit pwede katong COVID nga imuhang kompos pastor. COVID-19. Nindot man gud ang mensahe awit pastor. Salamat kaayo. Kumusta mo diha Sister Elena? Kay nundog ba ni Sister Elena sa COVID-19? Sa COVID. Napotoy kantang pag-COVID mga kisunan. Sige. Si Titing Kabahis Patos. Mayong gabi dalaygon ang Dios karong gabi una watching from Davao City. Amen, no? Mayong gabi may pagpaminam Maria Sudaria, matud pa. Good evening Pastor Gideon og sa tanang naminaw diring dapita. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Dalaygon ang Ginoo labaw sa tanan. Mayong gabi. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Lalo na dyan sa mga kasama dyan sa iyong bahay. Orag kuwaki mong kaitang magtagalog dire. Mayong gabi may pagpaminaw ni Ims Dinglasa o ni Gigi Mels. Again, no? Mayong pagpaminaw. Mayong pagpakiguban ni Eloiza Pungasi. Good evening Pastor from Katigbian. Siyempre, dagit sa Bohol, no? Si Ricky Rangkasa, maayong gabi pastor, dagahan jud nakabati sa mensahe ganinang buntag kay samtang nagtrabaho ko, ako giupin ang imong live ganina. Salamat sa Ginoo kay nakapamati sila sa mensahe. Uy, salamat kaayo Brother Ricky sa imong kakugi og pagpaambit sa mga pulong sa Ginoo. Si Jeffrey G. Pintin, mayong gabi pastor watching from Mahakplag Liti. Kumusta mo dihas Mahakplag Liti? Jeffrey. Si Marilyn Orision, good evening Pastor Gideon, I'm watching from Andap Laak Davao de Oro. Request kog song Lahutay. Murag ubay-ubay no. Lahutay o niya COVID. Niya dito sa cross o niya si Kristo nagpagkatao. Mayong gabi ni Mahit Payod, mayong gabi ni Pastor Carmen Mahilong Batigi, matud pa mayong gabi ninyo diha pastor og sa tanan anda maminaw sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. God bless kanatong tanan. Mayong pagpaminaw ni Arlene Inot. Mayong gabi ninyo diha Sister Arlene og ni Pastor Renato Inot nga nano ka diha sa Lapu-Lapu City. Si Rizal, mayong gabi mo diha Sister Rizal. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin o magaproteksyon og ang Dios magauban kaninyo. Si Dincy Orero. Mayong gabi pastora. Watching from Cablon Tupi South Cotabato. Pastora. Pastora siguro, no? Si Arlene Suyan Trasaris, maayong gabi. Please song Surrender All. Rachel, maayong gabi. Pastor Gideon, dalaygon kayo ang Dios kanatong tanan. Si Pastor Dujel Barahuna, maayong gabi ni mo Pastor Dujel. Kumusta mo diha? Ang Dios magauban magpanalangin. Sige. Salamat kaayo sa inyong pag-watching diri sa itong programa Pastor Dojel. Kumusta mo? Ang Dios magpanalangin. Doon ay mga request, no? Awit makalangit pero na ay murag naka-record si Madera aning si Jesus nagpagkatao. Ako nga pangitaon diri ha. Si Jesus nagpakatao. Murag iyan ning nagamaan og kuan sunata. Suot-suot murag mo ni. Sige, ako na nga tagaan og pagtagad mga kaigsonan ang gi-request diri nga si Jesus nagpakatao. Diri lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Arlene Suan Trasares. Mayong gabi, please song Surrender All. Ay, ako na nabasa, no? Mayong gabi ni Jeff Luman. Mayong gabi, Pastor watching from Antipas North Cotabato. God bless, Pastor.
Mayong gabi ni Jarlene Rojas Boton, mayong gabi ninyo Dayin Yen. Kumusta mo diha sa Konsolasyon? Kumusta ko ni Brother Nanding Celeste? Wilson de, Nanding Wilson. Maria Presente, gimingaw ko sa awit makalangit, mingaw langit, pastor, palihog patugtog sa mga awit, no? Imingaw ko sa awit makalangit, mingaw ang langit. Sige, mingaw ang langit. Matapos na kining tanan, kitang tanan pagagantihan, sa kahago sa binuhatan, ning kalibutan. Walay makapahimulag ka nato sa pag-alagad kang Kristo. Ulan baha ang tuson lang, subay-subay sa kasapaan. Kay dito sa unahan, kalagkan nimo giandam, dada sila sa pagtuo sa manluluwas nga si Kristo. Suot-suot sa kasagutan, sa kasagaran. Mayong gabi ni Lugin Gonzaga, mayong gabi pastor. Ingon man sa mga kaigsuonan nga naglantaw sa imuhang programa o sa pagsangyaw sa mayong balita kabahin sa kaluwasan. Praise God, hallelujah, God bless all. O salamat kayo Sister Lugin. Dalaygon ang Dios magauban, magapanalangin kaninyo. Ako kamong gidasig tanan, no, mga kaigsuonan o mga tagalangit, dili na to kalimtan og mga adlaw sa atong pagdaig ug pagsimbas Ginoo. Dili na to gyud kana bitawng sayluhan ang mga panahon nga kita gitagaag kahigayunan aron makahalad sa atong kinabuhi nga iyang gipanalanginan. Mayong gabi ni Albert Pakatang, mayong gabi pastor ug sa tanan nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko, dalaygon ang Dios, magpanalangin ka natong tanan. Sa pag-alaga Si Edwin Carabayas, mayong gabi pastor, ang Dios, dalaygon ang Dios, labaw sa tanan, watching from Consolacion, Cebu City. Mayong gabi ni Emilio Cabugos, mayong pagpaminaw ni China Abasula Ayuban, watching from Hindang Liti, og ni Alisa Cayetano. Mayong gabi ni Junel Verdida Arroyo, mayong gabi shout out from Masbate. Kumusta mo diha sa Masbate? Mayong gabi ni Vicente Panin, good evening pastor, watching from Liloan, Cebu. Si Angelina Inero, mayong gabi pastor Gideon, request kog awit makalangit ang pulong mo kinabuhi ko. Sige, dunay awit pag yun diri nga request mga kaigsuonan. I surrender all. Ani ako rin taga-anong pagtagad. Nga na pag ito'y gi-request, no? Ako sa nung tan-aon, balik-balikan sa nako. matapos na kining tanan, kitang tanan pagagantihan, sa kahago sa binuhatan, ning kalibutan. Napag yun, mingaw ang langit. Sige. Ako ang ipasod ang I surrender all. Binisaya lang usa ang ako ang ipagawas, ha? Di man din binisaya. Kuan man din maninglis man din Marag mo siguro ni I surrender, pero pangita ko kuan ha, I surrender all. Kani mo ni I surrender all. Sige. Ako sa nga hulat-hulaton ha. Murag mao na ni. All to Jesus I surrender, all to Him I freely give. I will ever love and trust Him, in His presence daily live. I surrender all. Ako nga pangitaon ng binisaya ani, kung naaba ko'y makit ang binisaya. Kung suayan ha.
Importante gyud mga kigsunan nga sa atong pagpangalagad na surrender bitaw nato ang tanan. Umingon tang tanan nga ato ang gisaligan. Kasagaran man gud mga igsuon sa problema gyud sa tao. Kung dili nato masurrender ang atong gisaligan, ang atong pagpangalagad hawang dili gyud bitaw kanang 100% kapag pangalagad. Dili nimo mauna ang Dios. Kumbaga partial lang ang mga buluhaton maging partial lang bitaw tanan. Ay mura kumbaga kung dili nato masurrender ang tanan mga kigsunan ngadto sa Dios, kung do na patay gisaligan, dili gyud kana bitaw seryoso nga pagpangalagad ang atong makitaan sa atong kaugalingon. Pero kung atong gisurrender ang tanan, ang kakayanan, mga abilidad, talento, kaalam ug uban pa, tanan nga niya nato kung atong nasurrender bitaw sa Ginoo ang tanan. Mga kaigsunan, ang atong pagpangalagad dunay kadasig, dunay kalipay, dunay kalinaw, o ni excited ta sa tanang panahon. Labi na sa mga buluhaton kung atong nasurrender ang tanan. O niya kung atong nasurrender ang tanan, mga igsuon, kung doon na may mga kung bitaw kana bitaw mga kapakyasan, like example nagpa-eskwela ka or kaha nagnegosyo ka, o niya dili bitaw mulampos, dili ka mabugatan, dili ka maguol kay nasurrender naman nimo ang tanan. Makadawat na ka sa tanan kay natugyan naman nimo ang tanan sa Ginoo. Kung unsa may mga masinatian nato sa ato ang pagpuyos kalibutan, dili gyud ta makalitan kay ato namang natugyan sa Ginoo ang tanan. Ibin ang atong kinabuhi. Muna nga nindot kaayo kung atong nasurrender ang tanan sa Ginoo ug atong natugyan sa atong buhi nga Dios ang atong kinabuhi. Dili ta mabalaka, dili sad ta mobatik kaluyak. No? Salamat ta sa atong buhi nga Dios nga nagtudlo og naghatag kanato og higayon nga atong matugyan ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. I surrender all to Jesus. I surrender. Sa mga nag-request mga kaigsuonan, ako ang tagaan og pagtagad no, ang mga nag-request diri sa ato nga programa. Ako sang kakantahon ang dito sa cross, human sa dito sa cross, ang pulong mo kinabuhi ko. Kaya ang Hesus nagpakatao ato namang na padungog og kato nga request na pagitoy request no. Kara-karaan ni ako ang perdas.
simba, kanimo lamang kami mga alaga, kay ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kanimo lamang kami mo simba, kanimo lamang kami mga alaga, kay ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ng pinagbatukan, apan ng imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kaluwasan na angkon ko. Dili ba may kinutuban man ang tanan,
kalisdanan kasakitan, naman utlana, busa ayaw kaluya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Ayaw ragyot pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, na may utlana, busa ayaw kaluya, kay may umapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinut anon lang, samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli o ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, na may utlana, busa ayaw kaluya, kay may umapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day ka siya. Og dili ka kapsan sa tanang butang, dili ka kapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili pa may kinutuban man ang tanan. Kalisdanan sakitan, na may utlana, busa ayaw kaluya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Bisan kalibutan, mahanaw sa
lamang ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo, nga ako dadon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalikon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labang sa tanang butang, ang pulong mo gamhana, nagtulo sa tanan. Katawhan mo ianda, wanay laing bayan pa. Ang Biblia kumpleto na, nga akong buhing giya. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw kanimo sos, way makatupong sa ngalan mo Dios. Kay ang pulong mo kinabuhi ko, kay ang pulong mo kinabuhi ko. Oras sa nga programa mga kaigsuonan, alas 8:36 na sa kagabion. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga paday nagpanalangin kanato, ilabi na gyud sa ato ang pagpadayon sa pagpangandam sa iyang saad nga siya mobalik og kuhaon ta. Okay. Alang sa mga nag-request nga wala pa nato matagaan og pagtagad, ako rang gi-save ang inyong mga awit nga gipang-request diri sa tong programa, ug do na pay oras unya ato ning matagaan og pagtagad, ato ning madunggan sa tong panag-uban. Oras na mga kigsuonan nga atong tagaan og pagtagad ang pagbasa ag paghimay-himay sa sulat diha sa kapitulo 6 sa Gipadayan. Bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 2. Ako rang andamon ang gi-request diri nga awit makalangit no, mingaw ang langit. Ako ra ning andamon para kung naay oras unya, ako ra ning matagaan pod og pagtagad. No? Nga gi-request diri sa ato nga programa, mingaw ang langit. Og ako kamong gidasig sa pag-abli pagkuha sa inyong Biblia diha sa ablihi sa Libros Gipadayag, bersikulo 6. Unya duha ka bersikulo nga ato karong hisgutan, atong saluhan niining mao nga ato karong nga panag-uban.
Kapitulo 6, versikulo 1 hangtod sa versikulo 2. Ang mga selyo. Unya nakita ko ang gitangtang sa nating karnero ang usa sa 7 ka selyo. Og nadungog ko ang tingog nga daw dalogdog gikan sa usa sa 4 ka buhing binuhat nga nag-ingon, dali nga ri. Unya nakita ko ang usa ka puting kabayo. Ang nagkabayo niini nagkupot og pana og gihatagan siya korona. Mibiya siya og nagmadaugon pagayon. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanato sa ato nga panag-uban niining atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ang mensahe mga kigsunan diha sa Gipadayag Kapitulo 6 naghisgot kini sa mga butang nga may kahulugan, mga mensahe nga gikinahanglan natong masabdan aron sa ingon makapangandam ta sa pagpaabot niini. Kay kung dili nato masabdan sa klaro nga pagsabot, ang buot ipasabot sa pagsulat niini maong mga mensahe, dili usab klaro ang atong pagpangandam. Mo nang gikinahanglan nga ato gayong makuha ang gipasabot sa Dios niining maong mensahe sa matag silyo nga diin gipadayag sa Dios ni Apostol Juan. Kining mao nga mensahe sa Gipadayag Kapitulo 6 umalabot pa ni. Og ang matag mensahe niini mga kaigsunan nagdala nig mga panghitabo nga gikinahanglan nga pangandaman. Kay kining maong panghitabo naghisgot ni sa kinabuhi sa tao. Duna siguro yung mga pangutana nga angay natong tukion sa atong panag-uban, usa sa angay natong tukion nga mga pangutana kung kanus ani siya mahitabo. Og duna pagyo siguro yung mga pangutana mga kaigsunan kon unsay angay natong buhaton samtang dili pa kini mahitabo. Ang gisulat diha sa Kapitulo 6, versikulo 1 ug versikulo 2, mao ni ang pagsugod na sa pagtangtang sa mga selyo. Og ang mga selyo mga kigsunan kung imong tan-awon nagdala ni og dagko nga mga panghitabo nga gikinahanglang pangandaman. Og ang mga tigbasa ni ini mga kaigsunan, kung imo lang tan-awon ang mga diskasyon sa naglaing mga libro sa atong panahon, ibin diha sa social media mga kaigsunan kus Ginoo, adunay nagkalain-lain nga mga panghuna-huna nga nagpasabot ni ining matag silyo, ilabi na gyud sa unang silyo nga gihisgutan diha sa Kapitulo 6, 1 ug 2. Nga sa pagtangtang sa nating karnero sa unang silyo og sa ato ang nasabtan diha sa Biblia mga kaigsunan sa pagtangtang sa atong Ginoong Hesukristo sa unang selyo, dunay tingog gikan sa usa sa 4 ka binuhat, katong 4 ka binuhat mga kaigsunan nga nagdala og hitsura nga dunay leon, dunay baka, unya dunay pagyudtoy mga sama sa tao, no? Ang 4 ka binuhat mga kaigsunan kus Ginoo. Ako ra nga ribihon sa kadali mga kaigsunan kus Ginoo. Ang 4 ka binuhat nga diha sa Gipadayag Kapitulo 2, Kapitulo 6 mga kaigsunan kus Ginoo. Unya matud pa dinhi nga dunay tingog nga nag-ingon, dali nga ri. Og unya nakita ko ang usa ka puting kabayo nga nagkabayo niini nga nagkupot sa pana og gihatagan siya korona, bibiya siya og nagmadaugon pagayon. Kung ang uban nga pasultihon mga kaigsunan ko sa Ginoo, ang
nagkabayo sa puting kabayo, matod pas uban nga mga diskusyon, anti-Kristo kuno ang nagkabayo. Panahon kuno nis paglinimbungay, kay matod pa, mao na ni ang panghitabo sa gitawag Great Revolution. Dako nga kanang kalaglagan, nagsugod na kuno ang mga dagkong kalaglagan. Pero ang ipakita dinhi mga kaigsunan nga nagbadaugon pagayod kining mao nga nagkabayo sa puting kabayo. May panaw ni siya og nagmadaugon kanunay. Ang uban sad mo ingon mga kaigsunan og alang sa mga espirituhanon nga panglantaw, ang nagkabayo sa puting kabayo mga kaigsunan nga nagmadaugon, naghisgot ni sa gitawag Ebanghelyo ni Kristo. Og nagsugod ni mga kaigsunan sa dihang nagsugod na ang katapusang panahon sa kalibutan. Kay igawali man gyud ang Ebanghelyo sumala sa gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo sa Mateo mga kaigsunan 28. Unya, ang uban sad mo ingon nga naghisgot kini sa gitawag kanang pagpresentar sa gitinguha nga himuon nga usa lamang ka relihiyon ang tibuok kalibutan. Mo nang gitawag usa ka relihiyon lamang ang kanabitang simbahon, yukbuan, alagaran sa tanang mga tao. Pero kung imo tan-awon mga kaigsunan diha sa Biblia, kining nagkabayo sa puting kabayo, kung imo ni siyang tan-awon mga kaigsunan sa Gipadayag Kapitulo 19, magsugod diri sa 9 mga kaigsunan, sa 11 man siguro to, nako nabasahan. Ako sa ni nga tan-awon dinhi kung asa nako to nabasa. Ang gihisgutan mga kaigsunan sa Kapitulo 6 sa Gipadayag. Sa 19 sugod og 11. Mao ni siya. Ang nagkabayo sa puting kabayo. Dinhi nato masayran kung kinsa gyud ang nagkabayo sa puting kabayo sa dihang gitangtang ang unang silyo. Unya nakita ko nga naabli ang langit ug dito may puting kabayo. Ang nagkabayo niini ginganlag kasaligan ug matuod ug diha ang katarong naghukom siya og nakigubat. Sama siya sa siga nga kalayo, ang ihang mata og may daghang korona diha siyang ulo. May nahisulat kaniya nga ngalan og siya lamang ang nakakaila niini. Unya nalukop sa dugo ang ihang biste og ginganlan siya ang pulong sa Dios. Kung imo ni siyang hutdon pagbasa mga kaigsunan, diha pa lang sa gitawag ginganlan siya ang pulong sa Dios. Naghisgot ni sa kinabuhi o sa kahimtang sa atong Ginoong Hesukristo. So ang nagkabayo sa naputing kabayo mga kaigsunan, kung arita sa gitawag espirituhanon nga panglantaw, si Jesus Christ ang may kabayo sa muting kabayo. Og nagmadaugon kanunay ang atong Ginoong Hesukristo sumala sa atong gibasa. Now kanus ani siya magapanghitabo mga kaigsunan kus Ginoo. Sa Biblia wala gihatag ang tukmang pitsa o tukmang kalendaryo sa Biblia sumala sa gipadayag bisan pa sa pagsugod sa diskusyon sa panahon ni Ginoong Hesukristo. Wala gyud ni gipadayag sa Biblia kung unsang tuiga
Doon na may mga hulungihong nga nahumana kaniadto sama sa paglabay sa tuig 2000, sa miaging tuig 2000 mga kaigsuonan. Alang sa mga natawag 1990, 1980s, 1990s, nakasinati gyud nga dunay mga hulungihong kaniadto nga pagsuot gyud sa tuig 2000 nga matapos na ang kalibutan. Pero kung nataw kag 2000 hangtod sa 2020 karong tuiga, marag dili kayo na nimo masinatian. Pero alang sa mga natawag 1970, 1980s, 1990s, nakasinati gyud nga nakadungog gyud nga matapos na ang kalibutan ni adtong tuig 2000. Unya giusban pag gyud hulungihong nga matapos ang tibok kalibutan, end of the world na gyud pagka 2012. Nya gani sa 2000 mga kaigsuonan, year 2000, naagay paghitabo nga kanang ang tibok, ang pika sa kalibutan mingit-ngit. Unya di gyud ko kalimot mga kaigsuonan nga dunay mga pagpadayag sa mga minisad nga mga propeta nga nagsulti nga wala kunoy bisan unsang musiga gawas lamang sa kandila. Aniya atong panahon na di gyud ko kalimot mga kaigsuonan nga ang amo ang mismo ganing simbahan ni atong panahon na malit og mga asin, mga sabon, mga kandila kay end of the world na gyud. Nya before ang end of the world, mungit-ngit ang tibuok kalibutan. Unya nagkuha mi atog planggana, unya among gitan-aw agibutangan namog tubig ang planggana kay didto ra kuno namo tan-awon ang langit. Amo kunong pasiliban dito, musilib lang kuno dito ang adlaw nga musubang hangtod sa pagkasawp kana bitawng pagkawagtang sa adlaw. Amo gyud nasaksihan mga kaigsuonan dias planggana nga nisubang gyud ang adlaw. Unya ni gamay gyud siya, unya sa pika sa kalibutan mingit-ngit gyud. Nya do na toy mga grupo kaniadto mga kaigsuonan nga namaligya nas ilang mga kabtangan, mga yuta, mga katubhan kay dias Negros daghan man ang katubhan. Unya gipamaligya nila brato. Hasta ang ilang mga kabaw, mga baka, mga kabayo, mga manok, og namalit na sila mga suot nga puro puti. Sipatos puti, karsones puti, long sleeve puti. Unya naapod siguro to'y kalo. Kay human at taliwala sa kangit-ngit, mubalik si Ginoong Hesus. Sumala sa mga pagpadayag, sa mga diskusyon nga ako ang nadunggan kaniadto. Unya dako kayo ni siya nga kana bitawng kadaot nga na niabot sa maong organisasyon kay dili lang usa ka organisasyon kundi ubay-ubay nga mga organisasyon nga nagtuo nga mubalik na gyud si Ginoong Hesus atong panahon na. Gani sa ako nang gikaingon ang among simbahan nga among gisimbahan kaniadto nga diin ko didto na bautismohan, nagkasabot gyud ang tanang mga tao diha sa simbahan uban sa mga pastor nga mamalit og asin, mamalit og mga bulad, mamalit og mga sabon kay doon na to'y mga hulungihong nga manggawas ang mga malalang nga mga mananap, magsuroy-suroy sa yuta. Unya ang mga tao mao na po'y mupuli dito sa langob. Adto na pod sa langob magpuyo ang mga tao sulod sa pipila ka adlaw. Unya dito maglungagay. Nya natoy mga plano mga kaigsuonan asang bangaga hangtod na humana ang nahumana mga kaigsuonan ang kanang gitawag pagngit-ngit. Niabot na ang pipila ka mga Domingo, wa gyud nahitabo nga natapos na ang kalibutan or nibalik na ang Ginoo.
Una nga, dinhi sa ato ang programa, ang gisulat diha sa Biblia, wala gyoy tukmang tuig, pitsa, kung kanus-an ni siya mahitabo. Gani, kapilag yun na gibalik-balik sa atong Ginoong Hesukristo, ang mga pasidaan, iyang ipahibalo kini, o klaro kayo, nga mismo ang atong Ginoong Hesukristo, naghatag og mga sambingay kung asa ni siya nahisama ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Iyang giklaro nga kini mahisama sa panahon ni Noe. Kini giwali usab ni Pedro nga kini mahitabo mga kaigsuonan ang pagbalik pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, ang pagtinangtangay sa 7 ka selyo. Mga kaigsuonan, wala gyoy tukmang pitsa og nahisama kini sa panahon ni Noe nga walay bisan usa ka tawo nga nasayod, bisan gani mismo si Noe wala masayod kung kanus ama moabot ang dakong lonob o kalaglagan sa kalibutan. Gani gipakita diha sa Biblia nga ang mga tao matud pa ni Ginoong Hesus ni anang mga panahona, ni anang mga adlaw, ang mga tao magihanay tukod og Pinoy-anan, magihanay tukod og mga building, o niya ang uban magpadayon sa pagminyo, ang uban wa pa pod magminyo, ang uban magpadayon mga kigsunan sa magpatigayon. Wa gyoy naghuna-huna ni nagtuo nga mobalik ang Ginoo. Kanang pulong o pangutana nga kung kanus kini mahitabo, ang tubag gyud nga gipakita diha sa Biblia, wa gyud ta masayod kung kanus ani mahitabo. So ang ikaduha nga pangutana siguro mga kigsunan sa ato pagpamalandong diha sa Gipadayag Kapitulo 6, versikulo 1 ug versikulo 2. Unsay angay natong buhaton? Samtang naghulat man ta sa mga panghitabo nga dili nato matag-anan, unsa may angay natong buhaton? Dunay sulat si Apostol Pablo diha sa Tesalonica. Unang Tesalonica or ikaduha batong Tesalonica, arita sa unang Tesalonica. Unang Tesalonica Kapitulo 5. Ang gipakita dinhi mga kaigsuonan, pangandam kamo sa pagbalik sa Ginoo. Ang pinakaimportante ra gyud natong buhaton, kay wala magyud ta masayod kanus mobalik ang Ginoo. Naara say mga gipasiuna nga mga ilhanan nga karon ato nang nasaksihan. Mga dagkong mga katalagman sama sa gubat, ang gubat karon sa Gaza, sa Israel again sa Gaza, sa Palestine nagpadayon, sa Russia mga kaigsuonan nagpadayon usab. Ubansad nga mga lugar doon na mga dagko nga mga katalagman, even sa California. Kita mismo mga kaigsuonan nakasaksi, nakakita sa mga dagkong katalagman nga dili normal. Kumbaga, makaingon tang abnormal na. Dili na kana bitang, kumbaga dili na siya makontrol. Dili na siya mapugnan. Sa kadaghan nga mga dagkong mga nasod, ang gubat wa gyud pa mahuman. Wala matagaig solusyon. Daghan nga mga kinabuhing nakalas. Nagpadayon ang kamatay gikan sa pagsugod og pila ng katuig ang gubat, pero karon wa pagyapon mahuman. Matag adlaw dunay makalas nga kinabuhi, mga bata, mga batan-on. Nya maglantaw ta mga kaigsunan sa mga balita, ngilngig na kayo ang sitwasyon. Pero tungod sa makaingon ta nga nagsunod-sunod na ang mga dagkong mga katalagman, ang mga tao karon mga kaigsunan murag dili na makalitan. O kuyaw kayo kung dili na kapangandam ang tao nga murag ma-immune na lamang sa mga panghitabo. Pero mauna di ay ni gipanagna sa Dios
gipakita sa atong Ginoong Kristo nga sa dihang moabot siya magapanghitabo gayud ang mga gadagkong mga katalagman. Kung imong lantawon mga kaigsunan, ang baha dili na sa normal. Ang sunog karon mga kaigsunan dili na gyud siya mapugnan. Atong nasaksihan ang sunog sa California, sa Los Angeles, nga magtan-aw ta mga kaigsunan ang kayo grabing gyud kangilngig. Sa kadaghang mga dagko kay mga dato na mga lugar, wa gyud sila kapanganagang. Naa sila'y mga high-tech nga mga gamit, pero wala gyud ni makapulos. Wa gyud magsilbi. Dunay mga balatian mga kaigsunan gawas sa gubat sunog, na pay mga balatian, na pay mga dagko nga mga dili gyud nato makontrol. Dili gyud mapugnan mga kaigsunan. Og mao na ni ang giingon sa atong Ginoong Kristo, mga dagko mga katalagman. Pero bisan unsa ka dagko nga mga katalagman, dunay saad ang atong Ginoo. Aron dili ta makalitan og dili ta mabalaka, ang saad niya mga kaigsunan og timan-i kini. Ang makasinati sa saad sa Ginoo kadto lamang nakabantay sa pamaagi sa Ginoo. Kay ang saad sa Ginoo na ay ang matagsaad sa Dios dunay ang matagsaad sa Dios dunay adunay pamaagi. Mo nang nakumpos nato na nga ang matagsaad sa Ginoo dunay pamaagi. Gusto kang makasinati sa saad sa Dios, dawata tun-i ang iyang pamaagi. Tun-i, dawata og ikinabuhi ang iyang pamaagi. Like example, gisaaran ka, gisaaran ko, gisaraaran ta og panalangin. Kanang saad nga panalangin dili gyud na mapakyas ni adtong mga tawo nga nagkinabuhi sa pamaagi sa Dios aron moabot ang panalangin. Pero bisag saon atong pangayo og panalangin, kung dili nato ikinabuhi ang pamaagi sa Dios, ingon ang Ginoong Hesus, ato rang giilad ang atong kaugalingon sa pagtuo nga kini mahitabo. Apan dili gid mahitabo. Kay ang atong pagsunod mao'y ebidensya nga kita takos sa saad sa Ginoo. Ang saad sa Dios nga luwason ka, luwason ko, masinatian lamang nato ni kung tinuod tang nahigugma sa Ginoo. Kay ang saad sa Dios nga kaluwasan alang lamang ni adtong tinuod nga nahigugma kaniya. Bisan sa panahon ni David, ingon si David diha sa Salmo 91:14, ang atong Dios andam sa pagluwas ni adtong mga taong nahigugma kaniya. Ug giklaro ni Jesus kinsa ang mga taong nahigugma kaniya. Kadtong mga tao nga nagtuman sa sugo sa Dios. Munang samtang duna pay panahon sa pagtuki o pagtuon o pagdawat sa Biblia, kinahanglan ato ning tagaan o pagtagad. Kay maora ni pamaagi aron ang saad sa Dios masinatian nato. Hinumduman nato nga ang matagsaad sa Dios dunay pamaagi. Walay saad nga walay pamaagi. Ang saad sa Dios nga mubalik siya, ang pamaagi mga kigsunan nga gikinahanglan natong matgunan, bantayan, kining pulong pagpangandam nga gisulat ni Apostol Pablo, even sa panahon pa ni Ginoong Jesucristo, kanunay siyang nagdasig pangandam. Pangandam. Apan subo lang ang kamatuoran nga iyang gipakita sa balaang kasulatan. Sa 100% ka Kristohanon, 50% ang nangandam, 50% po ang wala makapangandam. Adunay napulo ka mga dalaga, ang 5 danghag, ang 5 malamon. Nya kung imong lantawon ang atong tagsa-tagsa kasimbahan, bisan sa inyong simbahan, naagyoy mga tao diha nga wa magpakabana bisan ganis panginahanglanon og sa mga buluhaton diha sa matag simbahan. Pero doon na po'y mga tao nga nagpakabana. Og baunay mga ilanan
nga tinuod ang gisulat dihas Biblia nga nakita sa Dios kining tanan. Muna nga bless kaayo ang mga taong nakapangandam. Ingon dinhi pangandam kamo, unya dinhi gisulat kung unsay angay natong buhaton dihas pagpangandam. Diha sa unang Tesalonica kapitulo 5, ingon dinhi pangandam kamo sa pagbalik sa Ginoo. Mga igsuon, dili na kinahanglan nga sulatan pa kamo kung kanus ang mahitabo kini mga butanga. Kay matud pa ni Apostol Pablo kanunay ning gibalik-balik sa atong Ginoong Kristo. Ug matud dinhi, kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Inig ingon sa mga tao malinawon ang tanan, luwas sa kakuyaw, sa kalit moabot kanila ang kalaglagan sama sa kakalit. Sa sakit nga bation sa babae nga nagbati, unya dili sila makalikay. Kana mga tao nga moingon nga alay dugay pa mobalik ang Ginoo, matud pa ni Pedro mga kigsunan, naapay mga tao moingon nga nangamatay nang ako ang mga lolo. Pag pinaabot kung kanus mo balik mga kaigsunan ng Ginoo, wa pagyapon mo abot. Naay gisgutan diha mga kaigsunan nga matod diha ni Pedro mga kaigsunan kus Ginoo. Asa na dapit dihas Pedro? Ikaduhang Pedro kapitulo 3 naay sulat diha mga kaigsunan nga nag-ingon, nagsaad ang Ginoo nga mobalik mao gyapon konteksto. Unya diri sa bersikulo 3, una sa tanan angay ninyong hibaluan nga sa katapusang mga adlaw may mga tao nga manungha kan sa mga kinabuhi gigamhan sa ilang kailibgon, magbugal-bugal sila kaninyo. Munang kitang mga Kristohanon dili gyud na bag-o ka ng bugal-bugalan ta. Nay mga tao moingon nga di na malangit, o kisa ko ito nga malangit na sila, lahi na sila tinuhan, wala ganit na sila menteryo, malangit na noon. Unya ang mga nagsulti, luoy kayo ang kinabuhi, ulipon gyapos bisyo nya ang hukman kitang mga Kristohanon. Munang dili gyud na bag-o na to mga kaigsunan kos Ginoo, dili bag-o na to kanang bugal-bugalan ta, bay-bayon ta, daog-daogon. Bersikulo 4, matod dinhi sa pag-ingon, matod pa dinhi, may mga tao manungha kan sang ginabuhi, gigamhan sa ilahang kailibgon, magbugal-bugal sila kaninyo. Bersikulo 4, sa pag-ingon, dili ba misaad man siya nga mubalik, hain naman siya. Nangamatay na lang ang among mga ginikanan, apan maog gihapon ang kahimtang sa kalibutan, sukad pa sa pagbuhat ini. Muna nga, naay mga taong magbugal-bugal mga kaigsunan. Matud pa sa ato ang gibasa sa sulat ni Apostol Pedro, ikaduhang Pedro sa kapitulo 3 mga kaigsunan kos Ginoo. Og unsa may angay natong buhaton? Ang gipakita dinhi mga kaigsunan pangandam ra gyud. Unya unsa may gipakita sa Biblia sa mga buhat nga nagpakita nga nangandam. Kay daghan mo ingon nangandam pero wala mapamatud idihas buhat. Ingon dinhi mga kaigsunan sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 4, apan kamo mga igsuon wala magpuyo diha sa kangit-ngit. Buti pasabot wala magpuyo sa kangit-ngit kana bitang sa mga bisyo. Busa dili kamo makalitan sa maong adlaw nga moabot sama sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag. Mayong gabi iya sa kahayag. Kay ikaw ug ako nga dunay Kristo, iya tas kahayag. Ang kahayag maong pulong sa Dios, mao si Jesus Christ, mga kaigsunan, ug ang tao nga dunay Hesukristo, ang tao nga dunay pulong sa Ginoo. Matud pa ni Ginoong Hesus, mahimo usab kamong kahayag. Dili mo malimbungan, dili mo mailad. Munang ang tao nga dunay mensahe sa Ginoo, dunay pagtulunan sa Ginoo, dili og dili gyud na malimbungan. Pero mao nay problema, kung dunay kay mensahe sa Ginoo, maminaw pugas mga taong dautan.
Munang kanunay tang gipasidan-an o gipahimangnuan, ayaw ninyo paminawa ang mga dautan. Kay ang mga dautan, magyaga-yaga ra na sila, magbugal-bugal lang na sila. Doon ay mga taong nagsugod na sa pagpangalagad, apan naminaw sa mga dautan, karon wa na mga lagad. Yasa man na sila paingon. Makakuyog din na sila nato sa panahon nga kita kuwaon. Dili. Kay nga naman, hustisya ang Dios. Unsay gibuhat sa tao, iya gyud ang anihon. Kung nagbuhat ta mga kigsunan sa pagsunod sa atong Ginoong Kristo, buti pasabot nagbuhat tag maayo. Kay ang tao nga nagsunod ni Kristo, walay lain na makit-an ang buhat nga maayo. Unya na ang pagtinabangay, dili pagdinautay. Mato dinhi sa 5 kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw, dili kamo iya sa kangit-ngit o iya sa dili kamo iya sa gabi o iya sa kangit-ngit, busa dili kamo mga tulog sama sa uban kun dili magtukaw og magmaligdong kita. Kanang pulo nga dili mga tulog, but ipasabot mga kigsunan, dili mo undang sa pagpangalagad. Magpadayon sa pagpangalagad sa bisan unsang sitwasyon. Bisan unsay panahon, magpadayon sa pagpangalagad. Nya dinhi sa bersikulo 7, kasagaran nga ang tao mga tulog sa gabi o gagabi usab sila mga hubog. Apan kay kita iyaman sa adlaw, angay kitang magmaugnang. Dias pagpanganda mga kigsunan, ang gipakita dinhi magmaugnang. Kinahanglan naagyud tas maayo nga kinaiya, maayo nga mensahe, maayo nga pamaagi, kumbaga gikan sa Ginoo tanan. Angay kamong magmaugnang, kinahanglan nga ang pagtuo ug paghigugma himuon natong sama sa taming sa dughan ug ang atong paglaom sa kaluwasan sama sa helmet. Ang atong Dios wala magpili kanato aron kita ihang silutan kundi aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Unya ingon dinhi gihatagan niya gihatag niya ang iyang kinabuhi alang kanato aron kita mabuhi uban kaniya busa abuhi man kita upatay, inigbalik niya. Bersikulo 11, tungod niini pagdinasigay ug pagtinabangay kamo sama sa inyong gihimo karon. So dihas pagpanganda mga kigsunan, naa ang kanabitang pagkaseryoso. Seryoso sa pagtinabangay, seryoso sa paghinigugmaay. Mao magyunay pinaka-importante mga kaigsuonan dihas pagpangandam. Naagyud tay gugma. Naigugma sa imong bana, naigugma sa imong asawa, naigugma sa imong ginikanan, naigugma sa imong mga igsuon, naigugma sa imong mga anak. Unya ang kinatibuk ang kinaiya sa gugma, dapat makabantay ta nga mao nay tinuod nga gugma. Dili nato pwede nga lapason nato ang unsa may gipakitang kinaiya sa pulong gugma. Ang gugma mga kaigsunan makahatag og kalinaw sa Pinoyanan. Makahatag og kalinaw, makahatag kanang kalipay sa Pinoyanan. Kay kanang gugma mga kaigsuonan kung maong ragyonay gamiton sa matag usa, mga igsuon diha pa lang sa Pinoyanan malipayon gyud ang matag tao nga mga lagad sa Ginoo. Kay ang kinaiya sa gugma una sa tanan mapailubon. Ang taong mapailubon dili gyud ka kakita og mga bati nga mga pulong. Di gyud ka kadungog og mga bati nga mga mensahe sa mga taong mapailubon. Pero katong mga tao nga mubaw kaayog buot, dali kina silang makalitok sa mga pulong nga mupatay rang sa ilang pagpangalagad. Pero kung naatay pagka mapailubon, kay ang tinuod nga gugma, mapailubon, maluluyon. Buti pasabot, padayon gyapon ka makabuhat og maayo. Dili ka basta-bastang makalitok og mga bati nga mga pulong. Ang gugma dili pud masina, dili pud tigpanghambog. Dili makapanghambog. Kung doon na say mabuhat, iyang pasalamatan ang Dios. Kay ang tao nga hambugiro, usugin ang pangumpara. Kabantay mo sa mga tao nga hambugiro,
kusog kay nang mangwinta, mangumpara day na. Sama sa tao nga nang hambog sa dihang nagampo sa didto sa templo. Isa ako, pasalamat ko nga dili ko sama sa kawatan, samat ko nga dili ko sama aning usa ka makasala. Hambugiro kayo. Narabay mga simbahan nga hambugiro kayo matud pa dihas gipadayag. Ingon ang Ginoo, nag-ingon ka nga dato ka. Maayo kang pagkabutang. Naani mo ang tanan. Unsa may tambag sa Ginoo, apan ang tinuod, alaot ka, kabus ka. Kanang simbahan sa Laodicea. Diba ato namang nabasa? Nagyoy mga tao nga ang espiritu Laodicea. Kanang hambugirohon ba? Kasagaran po sa mga taong hambugirohon, wala gyoy laing samputan, kasamok og kaguliyang. Timan ini. Huwag taong malinawon, ug walay taong malipayon, kun siya hambugirohon. Kay dili man na magpalupig. Kung malupigan, di yun na magpalupig. Di yun na katulog. Di na kapahuway. Muna nga, importante yun, gugma. Importante yun, gugma mga kaigsunan kus Ginoo. Unya, ingon din ang gugma dili mapaytason bastos. So, kung imo ni siyang gamiton, ang kinadibuk ang kinaiya sa gugma, malinawon yun ang pamilya. Kay kon ang bana tinuod nga dunay gugma sa pamilya sa asawa, kung dunay mga panahon nga ang asawa matud pa ni Apostol Pedro kana bitawng sabtunon, kay ang asawa matud pa sabtunon. Pero doon na po'y mga lalaki nga labaw pang sabtunon. Mo na'y giingon sa uban nga babayin og baba. Unya, moingon pag yun ang uban nga kanang babayin og baba, lupig pa'y babay. Nga gamay ni prinsya putak. Nyaway itlog. Nada itlog. Kay kasagarang magputak ang mga manok na amang yun ay mangitlog. Mao na mga kaigsuonan nga ang gugma dili malipay sa dautan kun dili sa kamaturan. Ang gugma mo pailo, mutuo, mulaom og mulahutay gayon. Buti pasabot mga kaigsuonan, sa atong pagpangandam dili gyud nato dapat ibaliwala ang pag-insayo, ang pagbansay sa atong kasing-kasing, sa atong nahuna sa paggamit sa kinatibuk-ang kinaiya sa gugma. Labi na gyud sa panahon nga dunay mga pagsulay. Niya sa matag karon og unya sa dihang patubuon kas Ginoo sa mga buluhaton nga gipiyal sa Ginoo sa atoa, sulayan man ta. Unya sa panahon nga sulayan ka, walay lain nga hinigiban kundi gugma. Munang niingon si Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 13 versikulo 13, kining tulo kinahanglan magpabilin. Nya kung gusto kang malangit, dapat kining tulo magpabilin. Mao ni dapat i-exercise, mao ni dapat bansayon, mao ni dapat ato ang utingkayon nga naagyud ni sa ato ang kaugalingon dihas pagpangandam. Kining tulo, matud pa ni Apostol Pablo, kining tulo kinahanglan magpabilin: pagtuo, paglaom ug gugma. Ang pagtuo gikan gyud sa Biblia, dili sa mga tinumo-tumo, dili gikan sa mga sugid-sugid, dili pinaagi sa mga wali nga wala sa Biblia, kundi pinaagi gyud sa mga wali nga gikan sa Biblia. Munay tinuod nga pagtuo sumala sa gipamulong ni Pablo diha sa Roma kapitulo 17:10 nga ang pagtuo gikan sa pagpamati nga ang gipamati pulong sa Dios. Munay pagtuo nga makaluwas, pero ang pagtuo nga dili gikan sa pulong sa Dios, dili gyud na makaluwas, makaimperno na. Kay maghisgot ta sa pulong pagtuo pertindaghan na. Ang demonyo nagtuo nga dunay Ginoo, pero wala manarbaho sa gusto sa Ginoo.
pagtuong patay, pagtuong buhi, pagtuo sa yawa, pagtuong demonyo. Daghang klase nga pagtuo. Pero usara ka pagtuo nga dapat magpabilin. Usa ka klaseng pagtuo kanang pagtuo nga gikan sa pulong sa Ginoo. Dili kay pagtuo nga gikan sa nagkalain nga mga tao. Pagtuo gyud nga gikan sa mga pamaagi sa Ginoo. Manang diha sa pagpangandam, siguruha gyud nga kanang imong gikinabuhi karon nga nagtuo ka, siguruha nga gikan gyud sa Biblia. Kay mo na'y tinuod nga pagpangandam nga dili gid ka mabilin. Og sunod, kinahanglan na akay paglaom. Ang tao nga doon ay paglaom mga kaigsunan, di gyud na maluya. Di gyud na mo surrender. Di gyud na mo sibog, di gyud na mundang. Pero ang taong mahotdag paglaom, mura na lang sila losay. Asa tong hangin to ah. Doon ay mga Kristohanon, asa dadon to ah. Bisyon na ah. Paling-paling. Imbitahog simbahan mo sud pug simbahan. Imbitahog inom mo inom sad. Imbitahog sugal ha sugal. Paling-paling. Naay mga taong inana mga kaigsunan. Nya ang pinaka problema kung naa na kay buluhaton diha sa simbahan, like example nagwali na ka. O niya kung dadong kag beer house mo adto sad ka. Dadong sa casino mo adto sad. Kay ang uban mo ingon nga grasya rang kaluwasan. Mga pagtuo na mga kaigsunan, mga tao na nga nagtuo nga wa nay paglaom. Wala na sila maglaom kay ang tinuod nga tao nga naglaom mga kaigsunan nagamping na siya eh. Tinuod ang tao nga naay paglaom nagamping. Milahutay, mipadayon sa pagkinabuhi sa gustos Ginoo. O niya giklaro gyud sa atong Ginoong Kristo nga makasulod og langit katong nagtuman sa kabuton samahan. Og iyang gisiguro nga matud pa ni Ginoong Hesus, dili tanang magtawag kanako Ginoo Ginoo, makasulod og langit. Kay ang tinuod nga makasulod og langit kato lamang nagtuman sa kabubuton samahan, sa gusto samahan. O niya gusto samahan magkinabuhi man ta sa gugma. Nya naa may mga tawo wa nay gugma. Wala nay gugma sa simbahan, wala nay gugma sa buluhaton, sa buluhaton diha sa simbahan, wala nay gugma sa pagbasa, wala nay gugma sa pagwali. Bisag sa og dasig nga i-share lang atong programa, aper tinggahiya. Tinggahiya gyud. Pero naay mga tao di pagani dasigon. Wa pagani magkadungog pagdasig. Pero sila mismo napuno na sa kadasig. Sunod nga gikinahanglan magpabilin diha sa pagpangandam kining gugma. Mao ni atong hisgutan. Ang pinaka-importante kanang tulo. Lamang dunay gipakita ni Apostol Pablo nga dako. Kay mag-unsa man kuno ng pagtuog, mag-unsa ng paglaom kung way gugma. Di gyud na pwedeng magbuwag. Di sad pwede nga naa kay pagtuo wa na po kay gugma. Di sad pwede nga naa kay pagtuo na kay gugma wa na kay paglaom. Kanang tulog yod. Kung gusto tang malangit, kung gusto ta mga kaigsunan kay maong ginay ato ang maong ginay rason nganong mga lagad ta. Kay kung mga lagad ta nga wala tay tinguha mga kaigsunan matug langit hastang kapuya. Perti yung kapuya. Luoy kaayo ka nga mga lagad ta nga walay tinguha, walay tumong. Kana bitang mga lagad ta mosimba ta unya way tumong. Perting kapuya na. Murag kuyog-kuyog na lang sa panahon ba? Kuyog-kuyog ministry. Mga lagad ganita, ang tumong yun nato dapat langit. Langit yun. Maog yun na akong gidasig mga kigsunan nganong kinahanglan yun kong muwali. Nganong kinahanglan kong mubadlong. Nganong kinahanglan na akong iwali kanang pagsaway, pagbadlong, kay langit ang ako ang tumong sa akong pagpangalagat. Langit ang akong gitinguha. Langit ang ako ang gipangandoy
sa kong pagpangalagad. Mingaw ang langit, sumala sa awit nga gi-request diri sa itong panaguban. Amahan o ginahan sa Diyos kamo gitugyanan bahandi nga di mabayran. Mayong pagpaminaw ni Lia Montañez. Salamat kaayo Sister Lia. Jocelyn Oliger Immaculata, maayong gabi. Og ni Carmen Mahilon, amen, thank you Lord. Sister Gingging Simpron, amen, thank you Lord sa gugmang mapailubon. Gugma gani mapailubon gyud na mga igsoon. Kay kung di na mapailubon, di na gugma. Si Jocelyn Oliger, maayong gabi. Nomilin Alberto Katakutan, ay maayong gabi, maayong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin ka natong tanan. Oras sa itong programa alas 9:24 ugma sa gabi wala tay live kay magklase ta. Niya natoy mga kaigsunan sad nga bag-o nga ni sod sa ato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ako kamong gidasig sa pag-share sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko o buhatan ni diha sa pagpasalamat po sa Ginoo. Ayaw gyud kalimti mga kigsunan kana bitaw kinatibuk ang kinaiya sa gugma. Mao gyud nay paningkamutan nato nga mao'y atong maikinabuhi. Manaamantas pamilya, Pinoy-anan, simbahan, o bisan asa, sa trabahoan, sa negosyo, guban pa. Importante, pagtuo, paglaom o gugma, kay maunay tinuod nga pagpangandam nga may kasiguruhan sa langit nga iyang gihandam. Si Jesus, mubalik na pamilya mo, handam na ba? Kiniiyak, ipangutas. Si Elena Lisna, amin, salamat pastor sa mensahe pulong sa Dios nga imuhang gipasabot kanamo kung unsaon pagpangandam. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, no? Maura ginay ako ang ikadasig kana bitawng pagtuo, paglaom, gugma. Kinahanglan nato ng uting kayon kanunay, check upon nato kanunay nga atong naunang kasing-kasing kung napabani. Aniya unsa may makapalig-on sa pagtuo, ayaw paminaw sa mga dautan. Hinuon ang imong kalipay dapat pagtuon o pagbasa sa Biblia. Kay kung maminaw man ko kas dautan, dili ka mahimong bulahan. Kini pamulong yun ni David diha sa Salmo 1:1. Unya aron mahimo ka nga bulahan, ayaw paminaw sa dautan, ang imong buhaton aron di ka kadungog sa dautan, dapat mabisi kas pagtuon sa balang kasulatan. Munang niingon dito og nagtuon ka niini adlaw gabi. Og unsay giingon? Panalanginan sa Dios ang tao nga nabisi sa pagtuos pulong sa Ginoo. Pero kung nangalagad ka niya, sige pugag paminaw mga pagdaot, chismis, o niya usasad, magdaot pa, hawa na gyon. Wa na gyon ay klaro nga pagpangalagad. Muna nga, kung naamang ka na mga libak diha, libak dito, ay palayo, may pay, maghilom-hilom. Wa po kay magkuha nga, maayo gyon anak, kanang moapil ka ng libak-libak. Kanang daot-daot, wa kay makuha na. Kung ikaw daoton, ayog balos daot. Akong pagdasig ninyo mga kaigsunan kay kung maghisgot o pagdaot, wala mo mag-inusara na. Kaya ang giingon sa atong Ginoong Kristo, ang tanang tao nga nangalagad niya, sulayan. Sinumilin, matod pa, good evening Pastor Gideon, naulahi ko sa imong live pastor, mo repril na lang ko ugma.
sayo sa buntag, Pastor. O niya, God bless ninyo tanan. Pastor from Villarreal, Bayawan City, Negros Oriental. Oy, maayong gabi ninyo diha. Kumusta mo diha sa Bayawan? Ang Dios magpanalangin. Si Jocelyn Oligar Immaculata o si Ara Abiliada Bakiro, malingaw gani ko diha. Maligaw gani ka diha. Jules, ang sama ni maligaw lagi ka diha. Sige. Padayon lang. No, sama ni maligaw gani ka diha. Maligaw, mawa kanang masaag. Mo na usa siya sa mga kanabitang katahap, no? Na ay mga taong moingon nga masaag unsa may klase nga pagsaag. Diri sa ato ang programang pulong mong kinabuhi ko. Doon na to yung mga tao nga miso diri nga moingon sila nga nahinangutana sila unsa may akong relihiyon, unsa may akong sikta. O niya moingon po sila nga dili lagi mo makasulod og langit kay lahi mong tinuhan. Wala mo yung mga minteryo. Nya kami, kanang inyong relihiyon, tinukod na nagtao. Kana mga kuana siya, kanang mga pulong na siyang tay maani nga maayo. Kung imo na siyang tagdon, ganay maani nga maayo. Ang atong tagdon, mga kaigsunan, ang atong taganog pagtagad, mga pulong sa Dios. Gikas bala ang kasulatan. Dalaygon ang Dios, mga kaigsunan, doon na pa'y mga awit, no, nga makalangit nga gi-request, gipaabot dire, ato ning taganog pagtagad, ako sang lilion sa makadiyot kung naapaba dire, ang ako ang nasiba nako dire, ang mga, murag wala di ay. Sige. Murag wala gid ay nako ma-save. Mayong gabi, mayong pagpaminaw diri ni Chubby Butron, no? Mayong gabi. Mayong gabi, Pastor, wala man ko kaabot. Sige. Wa kuno kaabot, no? Si Chris Mark Enoch, good evening, Pastor, from Panganan Island, dalaygon ng Dios. Lorita Tumagin, mayong gabi. Ugma, mga kigsunan, adlaw Domingo, adlaw nga to ang simbahon ng Ginoo. Dili na to gyud pakyason nga kana bitawng siguruhon og ato yung simbahon ang Ginoo. Labi na gyud sa adlaw Domingo. Pero alang sa mga OFW nga gyud panahon, no, sa adlaw Domingo, wala magpasabot nga di mo kasimba kay wala mo sa Pilipinas. Kanunay na gipahinumdom diri sa itong programa, ang pulong pagsimba pwede na to nang buhaton bisag ikaw ra usa. Pwede na ko nang buhaton bisag ako ra usa. Pwede na to nang himuon bisag ikaw ra usa diha sa imong kwarto o bisag asa ka. Pwede ka makasimba sa Ginoo. Dawato na sa Ginoo. Lamang sa tibuok simana nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi, kung sa imong pagpanarbaho diha sa gawa sa nasod, gitagaan ka og bakante, gitawag diop, no? Hatagi higayon ang ginabuhi nimo sa pagbasa og Biblia ug pagpakigsulti sa Dios. Awiti ang Ginoo. Og dapat doon na kay oras nga imuhang himuong espesyal, pinasahi nga lahi sa ubang oras. Tungod kay imo na siyang ihatag sa Ginoo kanang orasaha. Sa mga OFW nga nagtrabaho sa gawa sa nasod, kabalot gyud ta nga binayran ang inyong oras. Kung doon na mo'y mga bakante nga oras, hatagig oras ang Ginoo ni anang mga bakante nga gihatag sa inyong gitrabahoan. Dito mo mukuhag oras ug ihatag sa Ginoo. Pakigsultihi ang Dios ug awita ang Ginoo ug himuha ka ng orasaha nga espesyal alang sa Ginoo kay mo nay ilhanan sa taong may Ginoo. Sama ni Daniel sa panahon nga dunay mga pagsulay ug dunay mga kalisdanan sa iyang pagpangalagad sa Dios, wala niya kalimti ang iyang nabatasan, ang pagampo sa usa ka adlaw katulo ka higayon.
ug magatubang siya dito sa Jerusalem sa dihang mag-ampo siya. Muna nga unsa may sitwasyon, bisan asa ka, ayaw kalimti. Dawaton sa Ginoo ang imong pagsimba basta kay kinasing-kasing nga mag-awit ug magpakigsulti ka niya pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Mag-ambot ta mga kigsunan sa dili pa ko manamilit atong pasalamatan ang Dios sa iyahang mga pulong mensahe nga nagsugilon kanato sa atong pagpangandam sa panahon sa iyang pagbalik. Mag-ambot ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imuhang pagtabang kanamo, pag-atiman kanamo, imo kaming giatiman sa mga pulong nga mo karong nasabtan, nakatunan, di nimong gisugilon kanamo ang mga panghitabo sonahan nga gikinahanglan kami makapangandam. Og salamat o Dios nga imo kaming gitudloan kung unsaon gyud namo pagpangandam. Ug tabangan mo kami o Dios nga sa among pag-atiman sa among kaugalingon, amo kanunay uting kayon sa among kasing-kasing gunahuna ang pagtuo o paglaom pagkigugma kay maunay pinaagi, maunay pamaagi sa among pagpangandam sa imong saad nga kami pasudlon sa dapit nga wa nay katapusan. Salamat o Dios nga imo kaming gilblas sa among panag-uban og tabangi kami nga dili kini namo malimtan og angay namo ning ikinabuhi samtang nagpuyo pa mis kalibutan. Among itugyan diha kanimo ang kinabuhi sa among pagpangatulog uban ni kami. Ipadala o Dios ang imong gamahanang mga anghel mo magabantay mga protection sa akong mga kaigsunan nga bisan sa ilang pagpamahulay o pagpadayog pagpanarbaho uban ni sila og layo sa mga dawta. Among isalig itugyan diha kanimo ang among kinabuhi ug among ihalad ang tanan diha kanimo ang mga pagdaig pagpasalamat dungog himaya amahan alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Kini ning igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Ayo kalimot og mga adlaw dunay panimbaho. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay magapagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,